Noong Ukbo Sunday, United Church Workers Organization Sunday, din atong pamalandungan o hatagan o hunahuna ay tungod sa atong mga magpubuhat sa iglesia. Kinsa man ni sila, no? Kinsa man magpubuhat sa iglesia. Mo kini una ang pastors, lay preachers, o tig-atim sa simbahan, o maski mga staff. Mo kanay gitawag kung magbuhat sa iglesia. Para mag-connected diha sa simbahan. Mo na gitawag mga church workers. Apan, doon na tayo gitawag set apart. Katong mga tao nga mihalad sa nagdibo, kinabuhi, aron pamahiyang pastor o i-train dito sa seminary. Either sa Tabato, sa Dumaguete, sa Baguio City. So ako nga sa Silvan University School, seminaryo. Para asaman ang pastor. Aron mo ay mugay ka nato sa Kristohanong kinabuhi. O pagtulog ka nato kung saan pagpalakbo ang atong iglesia o unsay mga maayong ministry na himuon supay sa pagbuton ni Kristo. O especially ang pastor atiman sa mga miyembro na hitungod sa spiritual problems, spiritual crisis. Kan sila mo rin tawag ng pastor. Ang akong balaang kasulatan na akong lubog na ganihan, palandugay, diin makapadayan sa tulog na pangutana kung sa ba ang pastor. Ngano ba kinahanglan sila ang dawat sa tawag sa Ginoo? O unsay koneksyon nato isip membro ngadto sa mga pastor? Although like pastors very malisod, lisod, full of temptation, makahila ka, paragsak, usahay may bayan ka. Ito to sa kinabuhi pastor, pastor, Pastor Jis, no? Nasulitot niya siya kung sa ang kinabuhi, pastor. Ang libro sa Exodus sa Bisaya pa, o kini ang history kung iunsa pagbihag Israel o iunsa nila pagpagawas ikan sa Israel o sa Ehipto. No, kay atong nabanta na to na ang Israel mga tao sa Israel ipunta nila sa Egypto, hinubilihan. No? Ang kinabuhi ni Moses, sa pa siya itawag sa Ginoo. Usa lang mo siya ordinaryo na tao. Usa ka tigtuguan o mga karnero sa iyang ugangan na si Jethro, no? Usa ka pari dito sa Midian. Kanya to makita sa northwestern Arabia. Kapag karon nahanaw na ako pa sa mga scholars, nahanaw na diyan sa map diyan sa Israel. May kaging si Moses dito nga napit, kumitan kay nakapatay siya o Ehiptohanon, no? Sa panahon na i-adapt siya sa anak sa hari sa Egypto. No? Sa atong nasayanan si Moses, anak sa usa ka Israelites sa bagay nilibig. Ang ikatulong na ni Jacob, di si Moses ipaanod sa kaysa buka, no? Sa usa ka suba tungod suko sa hari sa Egypto kaya to nga ilapay ang mga batang lalaking anak sa Israel dito sa suba sa Nilo. Kay posible kung daghang mga lalaki ang mga Israelites, pigtig ang mga Egypto. No? So, wala ang history. Apan sa nagdako na si Moses, iya nakita na gilupos ang iyang kababayan ng mga Israelites. Mo'y hinungdan, nagipatay niya ang usa sa mga Egyptian na nag-torture sa mga Israelites. O pikagyo si Moses sa Midian, o gaminyo sa anak sa pati. Si Zipporah, yan asawa niya to. Ang pagpakita sa Diyos dito sa bukid sa Sinai, dili ingon nga tawo ang Diyos.
kundi pinaagi sa pinit nga nagdilaaw sa kalayo. Mga isa-isay sa Diyos, unsay iyang tuyo, ngano nga nagpakita siya ng Moses, pinaagi sa pinit. Nakita sa Diyos nga naa sa Kristiyanan ang mga katawhan sa Israel nga nabiha sa Ehipto. Mao kadto ang pinakaunang higayon nga nabiha ang Israel. Grabe ang pag-antong sa mga katawhan sa kamot sa Ehipto ug ang Dios nangita og usa ka instrumento aron mutubag o mutapa kanila pagpagawas. Mao ini si Moses. No? Hinggawas ni si Moses dili usa ka perpektong pagkatao kundi ordinaryo sama kanato. O usa ka makasasala. No? Kapatay mo siya. Gusto sa Diyos nga dadto ni Moses nga kung sa yuta sa mga Kanaanhon, Hitihanon, Amorihanon, Perizyanon, Hibuhanon, Jebusihanon. O atong nailhan karon nga Israel. No? O na yung mga komponen sa tao sa Israel, ay mga Hitihanon, ay mga Hibuhanon, Perizyanon, no? Sagol-sagol ang ilang mga ino. Mo kini nga yuta ang giandam sa Dios alang kanila. Mo nga dako kayo pagsalig ang Dios niya ni Moses nga luyo sa iyang pagkamuluyaho ni Moses mamahimo niya kini ug magmalampuson siya nga ipagawas ang mga tao gikan sa kamot sa Ehipto. Kung ato masahod diha tiwas ang Exodus, no? Diha chapter 3. Paingon diha sa katapusan. Makita nato diha unsay kahimtang nila samtang nitakas sila sa kamot sa Ehipto ngadto sa lugar nga andam sa Dios. No, makita nato diha sa Deuteronomy chapter 2. Sunod sa 40 ka tuig naglakaw nagbakta sila di sayon diha sa kinibuhi ni Moses ngod nga leader. Di sayon ay tungod na idaghang mga katawhan ng reklamo ngadto kaniya nagtuaw tungod sa kakapoy, kagutom, uhaw, makatay hurot ang pagkaon, dayon pagkaitan. Say nagkuwenta ka tuwing sila ng pagtas, no? Kung ikaduha, malisod usa sa kinabuhi ni Moses nga mubalik sa Ehipto. Tungod kay mo lagi suspect siya na nagpatay usa ka tao sa Ehipto. Mo hinungdan nga no, kung atong mabasa ang kinabuhi ni Moses na gitawag sa Ginoo daghan kay siya rason na nga siya dito siya kapalungo istorya na wala siya ini sa mga tao apan ang tinuod nga igsoon na handog siya gumikan sa iyang pagkakasala na nagpapatay siya ng tao. No? Makita nato diha ang igsoon na ang pagtawag sa Ginoo walang maglantaw ang Ginoo kun unsa siya, kun kinsa siya. Kung dili naglantaw ang Ginoo o ang Diyos sa usa ka tawo nga mahuyang. No, mahuyang. Aron iyang ipulon tungod bauman kini ang gusto sa Diyos. Iyang tabangan ng makapanong ang usa ka mahuyang na tao pinaagi sa iyang mga buluhaton. Kung dili gusto ang Diyos na tanang katawhan mag-antos, no? Gumikan sa mga datang binuhat. Una ang mga sala. Apan, ang good news, umayong balita, ngadto sa mga Israelites, tabangan sila sa Diyos pinaagi ni Moses aron makagawas gikan sa mga kamot sa Ehipto ug dunay yuta nga giandam aron didto sila magkinabuhi bago. Mananong sila, maganak sila daghan, masanay sila, basta magsimba sila sa ilang Diyos. No? Mga kung ato makita diha sa kinabuhi ni Moses, nag-antos niya siya tungod dili sa iyo ng bisangon sa Diyos sa iyang kinabuhi. Pero dunay sa ang Diyos ngadto Moses. Nga ang Diyos maguban sa kinabuhi ni Moses samtang mabuhat siya pagpagawas sa mga tao sa Ehipto.
igsoon atong makita pinanggit sa balang kasulatan nga ang Dios na nagtawag kanatong tanan. Especially nagtawag sa ang Dios aron mahimo pastor. Nagtawag ang Dios sa mga katawhan aron mamahimo kita ang matabangan. Tungod kitang tanan usa ka kasasala. Ang iglesia usa ka pundok sa mga magsasala ug padayon nagisangyaw ang maayong balita mao si Jesucristo ang kaluwasan. Tuo mo na? Tuo mo rin? Kana, tuo rin. No? Pagpanudlo, kabahin sa unsay mangayon, unsay dili. Maghatag og kadasi kung mamahimong malumon ang katawhan nga nawalan sa paglaon. Mao kana ang klase sa pagpanambal nga nahutan sa akong pastors. No, mga pastor, mananambal na. No? Kung natay doktor sa physical nga lawas, tapos doktor. Natay doktor diha sa espiritu, kasi una. Kaya bisan tuon ang sa katawhan kulian sa igilana, pero dire. Wala, stress. High blood. Diba? Doktor? Wala. Ang atong magbubuhat sa iglesia, misanong sa tawag sa Ginoo aron mahimong suluon diha sa katawhan. O nga nang tana ko sa sermon diha nga usa ka klase nga gugma. Kanang sakripisyo na. O ay atong butan. Aron mamahimong tang makayong budigo. Muna ang mga pastor, muna ang mga gihutan sa mga pastor. No, ang dunay gugma sa sakripisyo. Aron patabangan mo. Tungod mo man ang ilang italipay. Pero usahay, no, ang Diyos nagtawag sa mga mahuyang na tao ang mahimong iyang sulungon. Apan, kung kita ang mga miyembro sa iglesia, kung magtawag ka pastor, kung suman, number 1, quality. right. Ikaduha, guwapo, baba. Itulo, update. No? Pero ang Diyos nagtawag ng Moses, usa ka ordinaryo, usa ka kanang ikabalong istorya, no? Pero mo gina malimutan na ang Dios nagtawag dili ingon na perfecto ng pagkatao. Ang Isaiah 53 verse 4 nag-ingon diha kay mupugol sa Ginoo nga iyang alagad mutubog daw talon diha sa ugang yuta. Wala siya kaambong nga magkadani ka nato kung dili siya gwapo nga mahibihan kita kaniya. No? Dili gwapo nga mabihan kita kaniya. Sabot nga nangita ang Diyos dunay ordinaryo na tao, upos, humog na kasing-kasing, aron mahimong iyang sulugoon. Kaya ang tao nga upos sa kasing-kasing, disidido ka na nga muatubang sa kalisdanan. Kaya ang magkatawhan, nga dunay hamog tinatawa, ang iyang kaya daan, ang kahintang, kung na klase ng tao, mo ay mahimo nga usa ka sulugoon sa Ginoo, siguro di na magbalampuson tungod kay walang maanad o kalisdanan. Kaya ang ministeryo sa Diyos ni Aming Jesucristo, malisod kini kaayo, o walay nagatot niini. No? Kundi makaangkol o kalipay pinaagi sa pagtubag sa tawag sa Ginoo kung saan ang mahitabo tungod kay alang sa mga pastors ilang gituhan sama ni Moses nga ang Diyos magauban samtang sa pagkuha sa mga butagon o siya maghahatag o gahok. Mauna ang kalidad sa usa ka magbubuhan nga pagkatawag sa Diyos. Nahinunan ko sa mga papa na usapan ka pastor, papa, pastor in Rizal, nagdako ko nga pastor din siya daan. Nag-experience ko nga maguyod siya sa mga simbahan, no? Assign sa mga bukid. O
Unya, ning magsimba, uli, padal ang kamote. Dayon, padal ang manok na buhi. No? Tigpilit ko lang pakuala, tigpilit ko lang ako. Ako may tigpilit sa hay. Dayon, dunay gamay putos sa silbi ng mga sensilyo. No? Unya, nahimo kung malipayon, ihapon na nahimo pastor si Papa. No? Dili ingon nga maayo pangita ang mga pastor pa. No? Praktikal pa na ito ng mga istorya. Apan, dunay nalipay na dili kapayan ng mga salapi. Mao nga ang paghala sa kaugalingon nga ito sa Ginoo. Mao na. Diha nato makita nga ang Dios nag-uban sa tanang katawhan samtang nagabuhat sa mga buluhaton sa Ginoo. No, o nga wala na akong hibalaan nga ako po nahimong pre ng pastor. Nagkabalo ko daan ng pastor, di ginang berakaw, balay na ako sa langit. No, ganaan ba? No? But, wakto hibalo nga tunan ay nalipay namin ibate nga mamahimong kong usa na pastor aron mo nakit kanin yung mga membro diha sa saktong kagian Panginoon Hesus Kristo. Ang atong mga pastor mo kanay bilang na pilit tungod kay pilit nila tungod kay kana bang pilit nila imong gipilit pareha ra ang profesyon na to nga atong gipilit kung gusto no kundi nagabuhat sila tungod sa gustuhan sa labing kamahalan nga Dios aron mamahimong kita matudlukan magihan sa atong pagkinabuhi. Ang pastor sa kinaingon paghiugmaon dili lamang sa kinabuhat kundi kanatong tanan ng miyembro. Bisan pag usaon ninyo na sila kung tamay, usaon ninyo na pagsaway, usaon ninyo na imo ba na kawayo, muhilat na na. Mag-uol na. Apan, ang iglesia, dili piyaman. Unong ginang pastor. No? Magpadayon gihapon na na. Tungod ang balaang espiritu nagatubo sa kinabuhi sa usakang bubuhay. Kung sa atong correction isip mga miyembro alang kanila, kita usap, managsama kitang itawag sa Diyos sa lain-laing pamagi. No? Kung isa disco na mo kanina. No? Kaya ang buhaton sa Diyos, dili lamang ang pastor magbuhat ini, kundi kitang tanan. Magbuhat. Samara nga ang tahas ni Moses atong sa magidawat. No? Ingon nga gustuhan. Tungod kay kita usah ordinaryo na tao. Mao kita tawag aron higugmaon ang atong mga pastor. Yes, every one of us is like a perfect image in the eyes of our God. But through Jesus Christ, He taught us to love our brothers and sisters. No? Sa ingon ni Jesus sa Ebanghelyo, Juan 13, 34-35, ingon siya, maghatag ko na inyong bagong sugo, paghigugmaay mo. Ingon nga ako, higugma ka ninyo, paghigugmaay sa kamo. Kung paghigugmaay ka mo, mahibalo ang tanan, nga kamo, akong mga tinungan. Tungod kay akong mga magbubuhat, tao usa. Usa ko din na rin tao na ditubag sa tawag sa Ginoo. Kay nakita sa Ginoo, unsay akong ikinahanglan. Mga ang atong mga pastor, dili kayo na kapuyan na magdasig na natin sa pagpadayon, paghatag ng maayong mensahe. Pagtudlo panahon na gulat kita yung mga activities, pagdasig na natin tanan yung mabuhat sa tanan ng maluhaton o programa sa ito iglesia. Mga ang atong pag-ampong sa kanunay mga igsoon na hinakot nga atong angkon ang maayong pagtulunan gikan sa mga ipagtudlo sa atong mga pastors o atong kanang kinabuhi. Kung dili kita ingong naigok, katong magwalay ng naigok, no? Kung dili ingong kita na natandod kita sa mensahe tungkol kay epektibo ang mensahe ni pastor. No? Ang mensahe ni pastor gikan sa alam sa Diyos. Mga ang atong magbubuhat sa iglesia, especially ang atong mga pastor, sama usap sila sa kinabuhi ni Moses. Itawag sila sa Diyos sa lain-laing paagi o malipayon sila ng mudawat sa mga tawag sa Ginoo. Itawag sila, kiniingon nga, likon o
maayo ang ilang abilidad, kundi itawag sila tungod alayan sila sa mata sa Diyos, sama ni Moses, luyo sa kuyon. Kung alang ka nato mga miyembro ining iglesia, ingon nga higugma sa Diyos, ato usap kang ipakita nga sa itong mga pastors, nga ato usap siya higugmaon, dawaton, ingon nga sila, mo'y gihatag sa Ginoo, aron mo'y bugiya ka nato, samtang nagpanang kita, niining akong pagtuo, nga sa kadakit, nga iyang ikandaw, ala